ingano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong pakiguban, welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ng Dios nga paday nagapanalangin sa matagusa. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa protection sa atong buhing Dios. Ako nagtuo nga naa kanunay ang Dios nag-uban kanatong tanan. Sa ato nga panag-uban nini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom niya kami nagkahiusa sa pagduol pagdangop nga na kanimo. Niya kami amahan aron sa pagpamati o pagkatuon sa imong mga pulong nga imong gibilin alang kanamo diin gisulat diha sa Biblia. Amahan, wala milaing gikinahanglan kundi ang imong mga pulong. Wala milaing gitinguha kundi ang pagsunod sa imong kabuton. Kay nasayod kami nga sa imong mga mensahe dili gid kami mapakyas. Usa amahan, suginli kami, tudloi kami, giyahi ang matagusan namo kakinabuhi. Nga diin malipayon kami nga magsunod sa imong mga mensahe. Samo karon nga panag-uban, amo usab nga gipangayo ang imong langitong proteksyon. Diin ang among kasing-kasing magpadayon nga malipayon nga mamati sa imong mga mensahe, malipayon nga magkat-on sa imong mga pagtulunan. Ug akong gideklarar ang imong pagkamaayo sa matagusan namo kakinabuhi sa pangalan ni Hesus. In Jesus name, in Jesus name. Amen. Og amen. Maayo nga buntag, maayo nga sayong kautuhon sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Okay no, good morning or good noon. Maayong sayong udto, maayong pagpamati, may pakiguban no sa ato mga kaigsuonan nga nakiguban, nakigduyog sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagapamati sa atong FM station 101.3. Maayong pakiguban, good morning. Good morning. Good morning kanatong tanan. Ato mga kaigsuonan nga hangtod nini mga taknaa mga igsuon padayon nga nakiguban o padayon nga namati sa ato nga programa. Mayong pagiguban ni Ate LV Elsa de Villeres. Good morning ug maayong sayo sa kautuhon oras ato nga programa alas 10:44 sa kabutagon. Mayong pakiguban ni Sherwin Gading. Good morning Pastor, kumusta? Okay ra gyud mi dire. Malipayon o niya malinawon. Anindot kayo mga kaigsuonan kung malipayon malinawon. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Brother Jumar Isidoro Marosino. Mayong buntag, mayong sayo kautuhon diha ninyo Brother Jumar. Kumusta mo diha sa Plagatasanon, Gihulngan, Negros Oriental. Mayong pakiguban ni Sister Eden Alsola Dinoyo. Mayong buntag Pastor, may buntag, mayong pakiguban ninyo ni Dong Marvin og ni Day ni Sister Bernadette. Mayong pakiguban og siyempre ni Inday Jaya.
good morning og mayong pagpaminaw ni Amy V. Apatan na mayong buntag pastor request kog kanta pastor labot sa maning lapot labot siguro gani kay wala ni masayop no lapot salamat pastor murag nasayop gud di ay sige labod ni mga kaigsunan nato ni nga tagaan og pagtaga diri sa nga programa ang pulong mo kinabuhi ko awit makalangit nga labod kini nga awit mga kaigsunan kung imuha nga patalinghogan naani sa kanta mga kaigsunan nga para sa Ginoo song tugad labod diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko labod. Atorong hisgutan mga kaigsunan kining kalahian sa tao nga ming uswag sa tawhanong pamaagi og sa pamaagi sa Ginoo ang Dios mismo ang nagpauswag. Mao ni ang ato rong tan-aon unsang kalahian kinahanglan masayod ta sa kalahian para adto ta magpatakod. Kon ang mga tao nga gipauswag sa Ginoo ug miuswag sa pamaagi sa Ginoo adto ta magpatakod kay dunay kalahian mga kaigsuonan o dili sad pareho ang padulngan sa mga tao nga parehong gipauswag pero dili sa pareho nga pamaagi. Amo ni ato rong hisgutan sa atong panaguban. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos. Ang atong Dios nga gialagaran mga kaigsuonan milagroso. Walay sama kaniya kagamhanan. Siya nga Dios nga mubag-o. Siya nga Dios nga makahimo sa pag-usab sa taong moduol kaniya. Sa tao nga modangop sa Dios, dili gyud pakyason sa Ginoo. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang nga malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong gahom. O Jesus, Mayong pakiguban, mayong pagpamati, mayong pakiguban ni matod pa din blessed morning po pastor. Aslang ko if unsa bagyod ang sakto nga buhaton. Tama ba nga ang members ang una maglihok para sa pagtanom og simbahan or church planting or ang manunodlo jud ang mugaid sa member? Kay kun magwali man god murag kami pa nga member ang sisihon kay daw galihok wala daw espiritu sa Dios sa moa kay dili makita sa among kinabuhi. Akong pagsabot dapat siya nga manguna sa amoa kay siya among ulo. Hulat ko sa advice pastor. Daghang salamat. God bless. Okay. Gikan ni amrag di ko kabalong mabasa. sa balatian. Ako saning i-translate ha kung ma-translate ba ni. Ako saning i-translate kung ma-translate ba ni imuhang ngalan. Kada Diyos, ikaw ang kagahapon, kahulog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among kaliwanag. So nindot kayo ang pangutana mga kaigsunan nga gipaabot diri sa ato nga programa, naghisgot ni sa kahimtang sa simbahan nga diin naa diha ang pastor ug naa po diha ang gipamastoran. Marisod, diha sa imong mga gamot, nagpadayan ka sa imong Adiin dunay pangutana nga naghisgot sa buluhaton labi na sa gitawag og church planting.
ako sang sulayan og translate ning iyahang ngan mga igsoon kung ako baning ma-translate para mabasa na ko dire kay maglisod ko tagbasa. Okay. Ako sa ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan kung ako ba ning mabasa karon. Ako sa ning gipangita diri ako sanggik. Sita or sita. Okay. Unsa man ni nga pagkasulat? Kinorea. Sa Korea is gyogi. O niya pasabot ana sa man ni sita gyogi. Mao ba? Sige. Kinoriano din Kinoriano. Padayon ta sa pagtagad mga kaigsunan sa iyahang pangutana. Okay. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Kining mga maong pangutana naghisgot ni sa kahimtang sa wali. Matud pa sa iyahang wali mga matud pa sa iyahang mensahe nga iyang gisugilon kanato nga kung ang ilang pastor o ang ilahang magtutudlo o pangulo sa maong simbahan kanang muwali sila mura og kanang ang membro mo iduso mo itulod, dili ang pastor mo manguna, dili ang magtutudlo maoy mangulo. O sumala sa iyahang nasabtan sa atong na basa nga mga mensahe gikan sa atong igsuon nga sa iyahang hunahuna mga igsuon mas maayo gyud ang pastor ug ang magtutudlo maoy manguna. Kining mao nga pagbati sa atong igsuon moingon ko nga haom kayo ni sa gitudlo sa Biblia. Haom kayo ni sa gipakita pod sa atong Ginoong Hesukristo o gipakita pod sa mga apostoles. Atong tagaan og pagtagad og tagaan natong bersikulo ang iyahang pagbati og ang iyang nasabtan sumala sa iyang gisugilon diri sa ato ang programa og mao ni kasagaran ra ba nahitabo sa mga kasimbahanan. Nga diin ang pastor imbis mao'y mangulo, manguna, mao'y maguna, mao nooy muduso og sila ang maulahi. Oy, daghan kaayo nga mga pastor mga kaigsona o magtutudlo sa mga simbahan, imbis maoy maguna maoy magsayo dito sa simbahan, maunonoy kasagaran malit. Maoy kasagaran maoy maulahi, mutungan na lang og dayong wali. Inana ba nga klase ang inyong pastor? Nga maoy maguna ang maguna dito mga kaigsonan, ang mga sakop sa simbahan. O usanas mga dili maayo nga kahimtang sa kinabuhi sa mga magwawali o sa mga magtutudlo nga nagdumalag simbahan. Si Apostol Pablo mga kaigsunan dunay sulat diha sa unang Korinto kapitulo 11 o niya bersikulo 1. Nya naa po na sa cross reference mga igsuon diha sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 og diha sa libro sa Pilipos kapitulo 3:17. Ang giingon ni Apostol Pablo dinhi mga kigsunan, ingon siya nga busa sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Si Apostol Pablo mga kigsunan nagsangyaw siya sa mga katawhan sa Korinto. Di na ang mga katawhan sa Korinto doon na nagkalain-lain nga mga kostumbre o nagkalain-lain batasan nga maoy ilahang napanunod. Gani diha sa simbahan sa Korinto kung atong tan-aw na diha naghitak ang mga kalibutanon nga mga Kristohanon. Mga magtotoo nga na ang ilahang pikas tiil naa sa simbahan pero ang pikas tiil naa sa kalibutan. Naamang gani diha sa Korinto mga kaigsuonan sa unang Korinto kapitulo 5 hangtod sa kapitulo 6 mga kaigsuonan ang dakong problema sa simbahan. Nga nag-alagad sila sa Dios o nagtuo sila sa Dios pero ang ilahang kinabuhi wala magsunod sumala sa ilahang kuno pagtuo sa Ginoo. Nagkinabuhi ra sila nga malaway, nagkinabuhi ra sila nga
Grabe ka imoralidad ang ilahang kinabuhi. So si Apostol Pablo concern mga kaigsuonon mahitungod sa Kristohanong pagpuyo. Og gihatagan sila og mga pamaagi kung unsaon aron hingpit sila makasunod ni Jesus Christ. Si Apostol Pablo miingon nga sunda ko ninyo sama nga gisunod ko si Jesus Christ o sama nga nagsunod ko ni Kristo. So diha giklaro mga kaigsuonan, ang usa ka magwawali, ang usa ka magtutudlo, ang usa ka pangulo sa simbahan, siya'y muuna. Siya'y pattern, siya'y ihimplo, siya'y sumbanan. Ang sumbanan dili na kinahanglan mao'y maulahi. Kundili kinahanglan siya mo'y maguna sa tanan nga buluhaton diha sa simbahan. Mao bitaw nang ang mga pangulo sa simbahan kinahanglan gyud puno siya sa kaalam. Mahitungod sa mga buluhaton sa simbahan. Kaintigo siyang mudumala sa pagtudlo sa mga bata. Kay ang ministry or buluhaton sa simbahan mga kaigsuonan dili lamang sa usa ka tawo, kundi dili usab lamang sa usa ka kana bitawng kahimtang sa tao. Ang buluhaton sa simbahan, ang trabaho diya sa simbahan, mga kaigsuonan, daghan, dili kay usa. Ang buluhaton sa simbahan, mga kaigsuonan, nga kinahanglan diha mabansay ang mga magtutudlo, diha mabansay ang mga magwawali o mga pastor o mga nangulo diha sa simbahan. Kinahanglan kantigo siyang mudumala sa gitawag kahimtang sa mga bata, children ministry. Kantigo siyang mudala sa kinabuhi sa mga young people, youth ministry. Kinahanglan kantigo siya modala sa gitawag music ministry. Mao na nga ang mga pastor, mga kaigsuonan o mga magtutudlo o mga magsasangyaw, kinahanglan kabisado nila ang maong buluhaton. Sa men's ministry, women's ministry, gikan sa music ministry, mga kaigsuonan. Kinahanglan ang pastor kantigo gyud ug diha dapat magkat-on, magbansay, magmanso ang usa ka tawo nga nagtinguha sa pagpangulog simbahan. Kay kung dili siya mga igsuon kaantigong mudumala sa mga buluhaton sa simbahan, unsaon niya pagdala niini ngadto sa Dios? Ang mahitabo, pugson lang niya ang mga sakop sa simbahan apan siya kanunay maulahi. So diha sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, dili ang mga sakop sa simbahan mo'y maguna, kundili mismo ang nagtudlo ug ang nangulo diha sa iglesia. Ug sakto kayo ang imong pagbati sumala sa atong igsuon nga nihatod og pangutana diri sa atong panag-uban. Nga matod sa iyaha nga nasabdan, ingon siya nga akong pagsabot dapat siya ang manguna sa amoa kay siya among ulo. Ang pastor gyud mao'y manguna about church planting, about crusade. Dili kay ang pastor, mga igsuon, mao'y magmandar pero dili siya mo'y motrabaho. Siya mao'y motrabaho para sundon sa mga tao. Siya mao'y unang muhimo, siya unang muunag lakang, siya unang muhimog tikang para maupoy sundon sa pagtikang sa sakop sa simbahan. Dili mayo mga kaigsuonan nga usa ka pastor o usa ka magwali, usa ka pangulo sa simbahan mo ingon lang nga sundan ninyo si Kristo, ayaw lang ko. Kay kana tinapula na nga wali. Tinapula na nga mensahe. Og maunay klase sa mga tao nga wala kahimot sa Ginoo. Mo nang ayaw og sugot nga diha ka magpa-impluwensya, ayaw sugot nga diha ka magpatakod. Daghang mga simbahan nga tinuod nga nagtudlo sa mga buluhaton sa simbahan. Tinuod nga nagbansay sa kinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. Dili mayo nga ang mga sakop sa simbahan mao'y suito samtang ang leader sa simbahan wa gani nagkatunan kay kanunay lang naa sa papel o nagwali lang. Sakto kay nang imuhang panghuna-huna, no? Ato igsuon nga naa siguro ni Korea. Salamat kayo sa imong pakiguban. Ako nagtuo nga panalanginan ka sa Ginoo. Akong advice mao ni daghang mga simbahan nga tinuod gyud nga alagad sa Dios.
daghang mga pastor o mga nangulo nga tinud-anay nga nagsunod ni Jesus Christ. Kanang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, oy kinahanglan masayod sad ka unsaon na pag-apply. Unsay giingon ni Apostol Pablo diha, sundan ninyo ako sama nga gisunod nako si Kristo. So unsaon nimo unsa may angay nimong buhaton ug unsaon man nimo pagkuha ang gipasabot ni ini. Timan ini, dili ka kasiguro nga ang imong pastor nagsunod ni Kristo kung ikaw mismo walay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ibutang na sa inyong una-una. Unsaon nimo pagkasiguro nga ang usa ka pastor o usa ka pangulo sa simbahan nga nagsunod kang Kristo kung ikaw mismo wa ka masayod sa mga pagtulunan ni Kristo? So ang imong buhaton, ang atong buhaton mga kaigsunan, aron makasiguro ta nga kanang pastora, kanang lidera, kanang nangulo sa simbahan nagsunod na kang Kristo, ang atong buhaton magtuon ta sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Magtuon ta sa mga teaching ni Jesus Christ. Kay aron makasiguro ta nga kanang nagwali diha, kanang nagtudlo diha, nagsunod jud ni Kristo. Kay basi og gitunulan ra mog mga pagtulunan nga gipaangkon nga gikan ni Kristo apan nigawas na di ay sa balang kasulatan ug maunay nahitabo sa mga simbahan sa pag-abot ni Jesus Christ. Basahan ra na ninyo mga kaigsunan diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 bersikulo 9. Dunay mga simbahan diha nga nagtudlo sa mga tao nga nagwali ngadto sa mga tao nga ang gipaangkon nila nga ang ilang giwali pagtulun-an kuno sa Dios. Unya hinimo lang di ay sa tao. So unsaon nimo pagkasiguro sa mga nagwali, sa mga nagtudlo ug sa mga pastor diha? Unsaon nimo pagkasiguro nga sila nagsunod kang Kristo kung ikaw mismo walay pagpakabana sa Biblia? Unang ikaw ug ako gidasig sa Ginoo. Tun-an nato ang Biblia samtang may panahon pa. Kay maunay pamaagi nga sa imong pag-alagad mouswag ka. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ako nagtuo nga nasabtan nimo ang tubag sa imong pangutana ug nindot kay nang imong pangutana. Okay, maayong sayo nga katuhon. Good morning ni Sister Driti Alsola. Maayong pakiguban. Og maayong buntag paso request kog awit makalangit na tagpuan. Okay, ako ni pangitaon diri Sister Bernadette no. Natagpuan. Ato ni nga tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Mayong nga buntag, mayong pakiguban ni Ami V. Apatan. Mayong nga buntag paso request kog kanta kinsa man lang ko. Sige ako ring andamon kining awit makalangit nga kinsa man lang ko. Ato ning madunggan diri karon sa atong panag-uban. Dalaygon ng Dios magapanalangin kanimo. Ang bawat takot at paghihirap. Good morning ni Jerome Bordin. Maayong morning pastor, pwede request song tumawag ka. Sige ako rin screenshot para ato rin mataganong pagtagad. Naninguha gyud ko mga kaigsuonan nga maka live ko karon kaganinang buntag unta ko mag live pero na busy man ko aning pag-edit aning mga kinibitawng sound effects para sa atong FM station sa Maniini ay. Praise the Lord! Hallelujah! Padayon kamo nga nagapaminaw sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. FM station nga walay laing gisgutan kundi ang mga balaanong pulong sa Dios nga gisulat sa balaan kasulatan. Diya pagyod. Kini si Pastor Gideon makig-uban kaninyo sa pipila ka mga takna nga magatod og mga mensahe nga gikan sa atong buhig nga Dios nga moy makapalig-on kanato diha sa pagpadayon sa pagpaabot sa iyang pagbalik. Og maunay usas ako ang mga nahimo unya daghan-daghan pa gyud ang ako ang na-edit nga mga effects
para sa atong FM station. Nangandoy po ko nga edit na ko ang mga kanang mga oras para sa ato ang mga pinalanggang mga suking tigpaminaw sa atong FM station 101.3 nga nano kadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok FM station nga naghatod kanunay sa mga mensahe sa Dios nga gisulat sa balaang kasulatan. Ikaw lang ang Okay, maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakig-uban ni Rosan Pisan Gulo. Good morning og maayong sayo sa kaduhon. Maayo nga pakiguban ni Sasi kundi maayo nga buntag Pastor, please pray. Ako anak Marifil na asya sa hospital na asya colon cancer. Please for miracle healing in Jesus name. O financial ang Dios tagbo magatiman sa tanan nga gikinahanglan sa imong anak o kompletong kayuhan sa imong anak, Sister Sasi. Ma-Imperatriz de Alimas, maibuntag si Felix sa Ngilan, Laginon. Good morning. Matut padalaygon ang Dios. Daghang salamat, Pastor. Ang ako lang ikatambag nimo ato igsoon nga naa karon sa Korea, sa South Korea siguro siya karon. Wala man ko masayod kung asa kakaron. Ang ako advice, ayaw lang nga na ang imong kaugalingon sa mga taong dili seryoso nga nangalagad. Kay ang tao nga seryoso nga nangalagad, speaking about tao nga nangalagad sa Dios, naghisgot na sa pastor, sa membro, sa mga sakop o unsa may mga trabaho diha sa simbahan o tanang tao diha sa simbahan. Ayaw og langana ang imong kaugalingon sa pagtagad sa mga tao nga dili seryoso nga nangalagad. Ang tao nga dili seryoso nga nangalagad, dili sila maoy nanginlimbasog. Dili sila mo'y nanguna. Wala nila paningkamuti o mansuhag ilang kaugalingon nga mahimong ihemplo sa mga tao nga gustong mabag-og mag-alagad sa Ginoo. So ang akong i-advise nimo mao ni pangitag mga simbahan nga ang mga nagdumala tinuod nga seryoso og naas Ginoo. presensya mo. Kay dili man usara ang simbahan diha sa South Korea. Bisan diri sa ato ang nasod sa Pilipinas pati daghanang mga simbahan nga mismo ang Dios maura gyud ang gialagaran. Palagi sa Good morning ni Felix Aginlan Laginon. Please kog kanta Pastor diha labing duol kanimo. Sige. Og maayong pakiguban ni GPC Santiago. Good morning Pastor og sa imong pamilya, request song Gaksa. Mayong pakiguban ni Pastor Gregorio Kiring. Mayong buntag Pastor og sa tanang naminaw. Si Jandrel Anib, good morning. Request og ulan sa panalangin. Si Rachel Luna, maayong buntag Pastor from Davao to Alumo, request og dungog himaya. Mayong pakiguban ni Sister Gingging Simpron. Good morning og mayong sayo sa kadon. ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan ako'y Mayong buntag, mayong pakiguban ni Armando Inglaterra. Mayong buntag Pastor Gideon, salamat sa mensahe o pulong sa Dios. Request ko song Nganong Nabugnaw Ka. Nganong Nabugnaw Ka. Bugnaw sa pagpangalagad. Daghang mga tao na bugnaw sa mga buluhaton, labi na sa mga pag-ampong pagbasa. Zero na. Ayaw tuguti nga usaka nga memro ana nga klaseng tao. Okay, awit makalangit kinsaman lang ko dire lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. karuna ang adlaw. Mayo nga buntag ni Rosan Pisan Gulo watching from Qatar. May buntag mayo nga pakiguban ato igsoon nga naano ka dihas Qatar. Nama po'y Qatar dire pero Qatar man liluan. Mayo nga buntag ni Romilita Bugais. Hello Pastor. Hi. Kanindutan no. Sa presensya mo. Okay. Mayo nga buntag Pastor, permi lang mag-reply. Salamat kay gayuna na request og Pastor, simbahon ko ikaw. Daghang salamat kayo Pastor from Liloan, Southern Leyte. Sister Gingging Simpron, matud pa maayong buntag Pastor. Namong tanan diha dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanunay sa tanan nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sinins kili maayong udto Pastor. Udto na gyud no, alas 11 na. Maayong udto.
pamilya sa tanan namina watching from Karkar. May buntag mayong udto diha sa Karkar City. Karkar. Di ko kalimot mga kaigsoon na maghisgot kay Karkar na adayon sa atong nauna kining ampaw. Anong di ko malimot mga kaigsunan kay di po ko malimot atong usa ka bindor nga nibati ko kaluoy sa bata pa ko. Usa ka bindor mga kaigsuonan perting pagka kanabitaw malipayon kaayo niya dasig kaayo nga misaka sa ay thank you na misaka sa bus or sa series. Nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hangin. Kakita mog tao mga kaigsunan nga kanang naninda bitaw nga na malipayon kayo o niya gawas nga malipayon kana bitaw makita nimo nga tao nga haskang ngayaag yun o niya nagtuo nga halin yun kay daghan kay pasahero daghan yun yung mamalitron kana nag-speak bitaw siya nga mahurot-hurot yun ang tinda inana akong paghulagway sa usa ka tawo nga misaka sa usa ka series din akong gisakyan kaniadto bata pa ko o niya tungod sa iyahang kalipay mga kaigsuonan o pagtuo nga daghan kay mamalit ang iyang gisakyan nga series kamong gisakyan nga series katong series bitaw nga duha ka bukpultahan nasa tubangan ug nasa likod uso man na sa una karon paspas kaysa ti ampaw mo ti ampaw ate kuya sir ma'am ampaw wa man gyud na malit pertigyo na yung pagkapaspasa yung nangagni sa iyang tinda karon gay murag naluya sa sigig yung kuya ti ma'am sir ampaw mo dia ampaw o di ampaw init na presko ampaw lami kayong kaunon karon mo mungkin paliti mga kaigsunan ni naog sa pikas nga pultahan sa series ana siya pau ana lang siya mga kaigsunan siya pau mana nga kay numdum ko og kanang ampaw kung maghisgot ay Karkar kay diha magod ang kasagaran magikan ang ampaw. Oy mayong nga buntag sa ato mga kaigsunan mayong udto diha sa Karkar. Si Elina Kara sa Gamay Lokada mayong udto pastor watching here in Cebu City, Labangon. Oy may buntag ninyo diha. Kumusta mo diha sa Labangon? Kanang Labangon mga kaigsuonan ang to diha sa paingon o Guadalupe ug paingon sa Opera lakaw na rago na sa una. Sige ra kog lakaw ana unya na pa koy cancer ato sa una. Nagay kusog ang Dios nga giyang gihatag sa akong kinabuhi samtang nagdumala ko diha sa mga simbahan diha sa Labangon, sa Guadalupe ug sa Opera. Amo nay mga simbahan o mga dapit mga igsoon nga diin gimanso o gibansay kos Ginoo sa mga bulaton sa pagdumalag simbahan. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan maghisgot ta og kalahian sa tawo nga gipauswag sa Ginoo. Og ang tawo nga gipauswag sa pamaagi sa tawhanong kinaiya og dautan nga pamaagi. Pareho silang gipauswag pero dili pareho ang mga pamaagi. Siguro mga kaigsuonan, ikaw og ako bisan kamo diha nga namati mga kaigsuonan kabalo ko nga nakakita mo mga tao nga gipauswag sa Dios sa pamaagi sa Dios o kabalo sad ko nga nakakita mo mga tao nga gipauswag sa dili pamaagi sa Dios pamaagi sa tao o pamaagi sa tawhanong kinaiya o pamaagi mga kaigsuonan sa dautan. Moingon ko mga kaigsuonan sa ato ang pangidaron karon. Kung nag-edad na mo diha og 30, 40, hamtong-hamtong na gina mahitungod mahitungod mga kaigsuonan sa pagpuyo. Kung inana ang inyong pangidaron ngadto na sa 50, 30, 40, 50 pataas, daghan na mo kayong mga nasinatian og daghan na mo kayo nga nakatunan mahitungod sa kahimtang sa pagpuyo ug mahisgot tag panginabuhian. Nay mga tao mga kaigsuonan nga ato ang
kanang ato ang nakita nga miuswag sila sa pamaagi sa Dios. Apan doon na po yung mga tao nga atong pong makitaan, miuswag sila dili sa pamaagi sa Dios. Doon ay mga tao nga gipauswag mga kaigsunan sa pamaagi sa Dios nga dali kayo nga miuswag. Doon na po yung mga tao nga gipauswag sila sa pamaagi gyapon sa Dios pero dili diha-diha dayon ang pag-uswag, hinay-hinay. Pero at least pamaagi gyapon sa Ginoo. Unya ang pagpangumpara mga kaigsunan kana mayutang atong ikumpara ang tao nga miuswag sa pamaagi sa Dios ug ang tao nga gipauswag sa kalibutanong pamaagi. Ang tao mga kaigsunan nga gipauswag sa kalibutanong pamaagi o tawhanon o daotang pamaagi, imo nang makit-an mga kaigsunan sa ilahang pagbati, sa ilang kinaiya, sa ilang batasan. Ang tao nga gipauswag sa tawhanong pamaagi, ang ilang pundasyon, kaugalingon ug ang kalibutan. Ngunit ang pundasyon mga kaigsunan, ang ilahang gisaligan. Nagsalig sila sa limbong, nagsalig sila sa garbo, nagsalig sila sa daotang pamaagi nga maoy gikasuko sa Dios. Nangita sila sa dungog sa salapi, nangita sila sa dungog sa gahom nga naa kanila. Ug mailhan nato nga ang tawo nga gipauswag sa tawhanon ug daotan nga mga pamaagi, mailhan nato sa ilang kinaiya. Maghisgot ang kinaiya batasan. Na kanila ang pagkamapahitason. Dili sila gustong malupigan. Dili sila gustong malabwan. Kung doon na gani mga tao nga gipauswag, masakitan sila. Kung naa gani kay tao nga makit-an mga kaigsunan o kaila o bisan gani imong pamilya, masuko gani kung pauswagon ka o masuko gani kung ang imong kaila o ang iyang kaila bisan ng iyang pamilya o iyang maigsuon muuswag, malain gani mga igsuon bisan kung gipauswag na siya, miuswag lang na siya dili sa pamaagi sa Dios kun dili sa tawhanon og dautan nga pamaagi. Ang tao nga niuswag sa dautan o tawhanon nga pamaagi, timan mapahitason. Dili gustong malupigan. Hakog, dalo, dili mo batig kaluoy, og dili matunod-anon. Mahigugmaon sa bisyo og sa kalihukan sa kalibutan. Maunay ato og ato gyung makita sa tao nga gipauswag o miuswag sa tawhanon og dautan nga mga pamaagi. Ang ilang kahimtang naa kanunay mga igsuon sa kagubot. Walay kalinaw, walay kalipay. Kalipay nila ang pagbisyo. Timan ang naa sa ilang kinabuhi na ang kahadlok, na ang kasabok, ug naa kanunay ang kasubo. Miuswag sila pero temporaryo lamang. Og maunay giingon ni Jesus mga kaigsunan diha sa Marcos 8:36. Ingon diha sa Marcos 8:36 mga kaigsunan, ablihi inyong Biblia og sunda ang akong gibasa. Diha sa 8 sa bersikulo 36. Kini nag-ingon diri sa Biblia. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangko niya ang tibok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayon. Ang pulong kinabuhi nga gihisgutan diha kana bitawng relasyon sa Dios. Naghisgot, kung maghisgot gani kinabuhi ang pulong gani maghisgot gani kinabuhi, naghisgot na o sa kahimtang sa kalag. Ang kalag mga kaigsunan, kung hisgutan gani nato ang kalag, naa diha ang batasan, kinaiya, naa diha ang mga pangandoy, naa diha ang mga tinguha. Ingon si Jesus Christ, unsa ang makuha sa usa ka tawo kung maangko niya ang tibok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Ingon din 36, 37, walay bisan unsa
nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa kon ako ug ang akong pagtulunay ikaulaw sa usa ka tawo, niining dautan o makasasalang kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tao, inig-abot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan kuyog sa mga anghel nga gibalaan or nga balaan. So diha giklaro mga kaigsunan, mag-unsa ang kadato o pag-uswag sa tao sa tawhanon nga pamaagi ug sa dawtan nga pamaagi. Pwede ba nato nga matagaan og pagtagad o muhatag-tag mga example mahitungod sa dawtang pamaagi? Number 1, limbong. Ilad. Kana bitawng magligosyo ka. Nagligosyo ka dili sa saktong ginansya, kundi sa sobra og limbong nga pamaagi. Yes, dako kayo ang imong ginansya. Pero ingon si David, muuswag ka karon, pero sama ka sa usa ka tawo, o sama ka sa usa ka balili, sama ka sa usa ka buwak, nga karon madayag apan ugma malahos. Nga karon madayag apan unya malaya. Buti pasabot, walay kinabuhing dayon ug walay kasiguruhan sa saad sa Dios ang tao nga niuswag sa dautan nga mga pamaagi. Oy, daghan karon nga miuswag mga kaigsuonan sa atong panahon karon, pero dili sa pamaagi sa Dios. Kabantay ba mo nga daghan kayo nga miuswag o kasagaran nga miuswag sa dautan o tawhano nga pamaagi, dali silang muhari-hari, dali silang magbuot-buot. O niya, dali silang manlupig. O kung doon na may mga tao nga buot, mudumala, alang sa kaymayaan sa Dios, ilang lutoson. Ilahang kanabitang bungkagon, bisan gani sa atong panggobyerno karon. O niya, ang mga tao nga miuswag dili sa pamaagi sa Dios, miuswag sila sa tawhanon o dawtang pamaagi, naa kanila ang kinaiya nga gitawag og crab mentality. Kanang crab mentality mga kaigsunan, kana bitaw naay muuswag ilang birahon. Kabantay sila nga naay mga tao o na sila'y pamilya o igsuon nga muuswag, i-bless sa Ginoo ilang dauton. Dali silang makakita og dautan sa taong gipauswag sa Dios. Maghimo silang dautan nga pamaagi o istorya. Muna kung makakita kag mga tao nga dili malipay kung pauswagon ka, dili malipay kung i-bless ka, mga tao na sila nga dunay crab mentality. Unya ang gisugilo ni Jesus, kung sila muuswag, kung sila i-bless, dili man na matawag nga panalangin mga kaigsunan, kana bitawng mi dato, mi uswag, mi kwartahan, haruhay sa daotang pamaagi. Ang gipakita ni Jesus, walay luna sila sa kinabuhi nga iyang giandam. Walay luna sa gingharian sa Dios. Mag-unsa ang usa ka tawo nga maangkon niya ang tanan, pero mawad-an siya sa kinabuhi. So diha giklaro mga kaigsuonan, dunay mga tao nga posibilidad makaangkon sa mga butang sa dawtang mga pamaagi. Kanang dunay mga tao nga niuswag, gibiyaan ang bana, gibiyaan ang asawa, nangitag laing bana, nangitag laing asawa, mga maarang-arang, aron mahimo siyang maarang-arang. Pidaghan karon mga igsuon nga mga tao nga murag musimos kay tan-awon kaniadto pero malipayon. Pero karon hasta kang mura nag artista, murag kinsang artista ha aktora. Pero nahimong murag artista, murag aktora tungod kay gibiyaan ang bana o gibiyaan ang asawa, nakigiminyo og kwartahan, nakikipon og mga kwartahan.
ug mo nay bantayanan. Kung maunay maka-impluwensya sa imong kinabuhi, pagbantay mo ani. Kay kasagaran ang madani niini ug kasagaran ang mga tao nga nag-apas og nagukod sa kalibutang mga butang katong walay kahadlok sa Dios. Dali silang makahimo, dali silang makabuhat ug dili maayo nga pamaagi tungod kay wala sila'y kahadlok sa Dios. Daghan karon nga mga pamilya o bana gibiyaan ang asawa kay ang asawa na nangandoy nga muuswag, nangitag mga kwartahan, nangitag mga tao nga dili pareho nila, nangitag mga foreigner. Unya para mahimong kwartahan. Kanang klase nga mga tao gitagaan nagtuldok sa Dios. Gitagaan nagkinutuban sa Dios. Pwede ninyong maangkon ang unsa may inyong gitinguha sa kalibutan o pwede ninyong angkonon ang mga butang sa kalibutan. Pero mag-unsa man na kung kutob ra mo diha, wala mo'y kinabuhing walay katapusan. Atong hinumduman nga ang pagkadato pagkauswag sa kalibutan nga walay Dios, temporaryo lamang. Anytime. Moingon ganing anytime. Bisan unsang panahon na o sitwasyon na, pwedeng kuhaon sa Ginoo. Daghang mga tao nga karon perting pagkanindota, nakaalahas, nakasiksi, nakapagkanindota apan sa dautan nga pamaagi. Ang resulta na ang kanunay kaguliyang kagubot, na ang kanunay ang panaglalis. Pero ang tao nga gipauswag sa Ginoo, ang iyang pundasyon mao ang pagsalig sa Dios, mao ang pagkamatinud-anon kanunay niya sa paglakaw sa mga pamaagi sa Ginoo. Naglakaw siya sa kabuton sa Dios. Kung moingon ta nga ang tao nga nagsalig sa Dios, siya nga tao nga gipauswag sa Dios. Ang tao nga nagsalig sa Dios kanunay nagkat-on sa pamaagi sa Ginoo o kanunay nagtuman niini sa tanang panahon ug malipayon siya nga naglakaw sibo sa kabuton sa Ginoo. Ug ang batasan sa tao nga gipauswag sa Dios kanunay mapaubsanon, kanunay mapinaubsanon sa tanang panahon. Ang tao nga mapaubsanon imo na sang mailhan, dili na makiglantugi, dili na kanabitang maghari-hari, kanunay nang mulikay. Ug maunay angay natong tun-an batasanon. Kay ang tao nga ang Dios mao'y nagpauswag kaniya, mapainubsanon sa tanang panahon. Kung naay mga dili maayo nga mga lantugi, mga debate, mahitungod sa pagpuyo, mahitungod sa kahimtang sa buluhaton o uban ba, dili na parang kanunay nang mulikay. Ang tao nga mapobsanon sama ni Jesus, kanunay mulikay. Maunay makita nato nga kinaiya og batasan sa tao nga gipauswag sa Dios. Mao na nga kun sa imong pagkakristohanon kanunay kang gihagit, ayaw dawata ang hagit. Likay. Kay kana magong hagit like debate, kwentahanay, kinsay maayo, kinsay maayong nahimo, ang uban makiglalis nga kinsay tinuod nga dunay gugma, dili naman na kinahanglan lalison pa. Kung kinsa ang maayo, kinsa ang sakto, kinsa ang dunay gugma, kinsay tinuod nga nag-alagad, kinsay tinuod nga naay tinuod nga pagtuo, dili na mistil pang lalison pa kung tinuod ka nga nagtuon og nagsunod og nagkinabuhi sa Biblia. Manay tinuod. Sultihan ta mo. Dili na mistil pang makiglalis og tao aron ka padatuon sa Ginoo. Bisan kinsa pa ng mga tawhana nga moingon nga maayo sila o insakto sila,
Ayaw sila tagdi. Ayaw pagbaton og relasyon sa mga tao nga mapahitason o hambugiro. Nga kunuhay sila'y tinuod nga nahigugma og sila'y tinuod nga mga lagal sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga tao nga gipauswag sa Ginoo, kanunay hilumon, mapay na obsanon, o kanunay mahadlokon sa Ginoo. Timan mahigugmaon kanunay ug matinabangon sa tanang panahon. Masinugtanon kanunay sa pulong sa Dios. Og dili na mistil nga ipakita sa tao. Importante nakit-an kas Ginoo. Mga igsuon, maunay batasan sa mga tao nga gipauswag sa Dios o miuswag sa pamaagi sa Ginoo. Ang iyang kahimtang sa iyang kaugalingon o sa iyang Pinoy-ana naa kanunay ang kalinaw. Maghari kanunay ang kalipay. Og dili siya kawad-an sa panalangin. Dili lamang sa mga material, kundili espirituhanon nga mga butang. Labi na gyud sa gisaan sa Dios. Ang iyang kinabuhi mahimong panalangin sa uban. Ug maunay giingon diha sa Jeremias. Diha sa Jeremias mga kaigsunan, ato ning tan-awon diha sa Jeremias. Ako ning basahon alang sa mga wa maggunit og Biblia. Jeremias kapitulo 17 versikulo 7 nagingon, apan panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. Unsaon nimo pag-ila sa imong kaugalingon nga misalig kaniya? Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang tao nga misalig sa Dios kanunay nagkat-on og nagtuon sa pamaagi sa Dios. Og mao ba ni ang imong nakita? Mao ba ni ang imong gimanso o gibansay sa imong kaugalingon karon? Kanunay nimong gipangita, kanunay ba nimong gipangita ang pamaagi sa Dios? Ang pamaagi sa Dios makaplagan lamang nato sa Biblia. Kung tinuod ka nga dunay pagsalig sa Dios, nagtuon kag Biblia. Og sa imong pagtuon dili na mistil nimong ikopetensya o ipakita sa mga taong maayo kayo ka. Ang tinuod nga tao nga giubanan sa Ginoo, muuswag ug pauswagon gyud na niya. Usas mga gikinahanglan natong batunan kining pulong kahadlok. Dapat mahadlok gyud ta sa Dios. Kini akong gigunitan nga bersikulo o mensahe pinaagi ni Haring David. Diha sa Salmo mga kaigsunan 128 kanang bersikulo 1 ug bersikulo 2. Ingon din bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sumala sa ing kaubuton. Makabaton kamo sa inyong hinaguan, magbalipayon og magmauswagon kamo. Dili makakatahod kung ang kaalam ra ang naa nimo apan wa kay kahadlok sa Ginoo. Importante kay ning kahadlok kay kung naa kay kahadlok sa Dios, mahadlok ka mubuhat og sala. Mahadlok ka nga makasupak sa mga pagtulunan ni Jesus, labi na anang gitawag pagpangabit, adultery, salawayong pakigilawas, kalibutanong kaibog, pagbati nga kaulag, uunod-nun nga pagbati. Mahadlok ang tao ana sa pagbuhat kung duna say tinuod nga kahadlok sa Dios. Sama ni Jose. Si Jose mga kaigsunan, tinuod gyud siya nga naay kahadlok sa Dios. Dili lang sa damgo, kundili sa iya mismo sa kasing-kasing nanukad. Sa panahon nga gitintal siya, o adlaw-adlaw siyang gitintal sa asawa ni Potipar. O ang asawa ni Potipar kung imong lantaon, si Potipar anang panahon na leader og maoy dako nga tao, inila nga tao sa tibok Ehipto. Moingon ganitang inila, kung tao leader gani, dili lang sa usa ka pundok o grupo, kundili sa usa ka gingharian, usa ka nason. Kung maghisgot kag asawa sa marble pa na, mamords kayo. Walay bugik, walay ulat, walay mga taliti, ang panit, walay hamis kayo kumbaga. Unya maunay mo dani ug maunay mo tintal, maunay na ni dasig
ni Joseph nga makigdulog kaniya o gihimo kini sa asawa ni Potiphar dili lamang sa usa kay gayon kundili matag adlaw sa kinabuhi ni Jose. Apan si Jose dunay kahadlok sa Dios. Sa panahon tintalon siya, mopalayo sa tentasyon, mudagan si Jose. Iyahang talikdan og palayan ang tentasyon. Ang pangutana, mauba ang makita sa imong kinabuhi karon? Di man sa atong pagkakristohanon, dili lamang sa tawhanon o kaibog o kailibgon tintalon ka, kundi dili lang sa babae o lalaki, kundi sa tanan nga mga kahintang sa kalibutan. Sa kwarta, tintalon sad ka. Pwede kang tintalon sa butang. Tinood na. Kung doon na kay kahadlok, praktisi puning kinaiya nga dili ka mahimong higibugon. Gani gibutangan gyud ta ang nagbalaod sa Dios sa una pang panahon, sa panahon pas mga Israelita. Ibin ang mga Israelita nagtamod ni ini maong balaod sa Exodus kapitulo 20 siguro na anas 17. Ayaw kamo pangibog. Ang pangutana mga kaigsunan, unsaon man aron mawagtang ang pagkahingibugon. Sa akong nakita, kinahanglan kaantigo kang madinawaton og kontento ka sa tanan nga nanimo. Moingon gani nga kontento ka sa tanan nga nanimo, lakip na ang naas imuhang kaugalingon mismo. Sa imong Pinoyanan, sa imong pamilya. Dapat kontento ka sa imong bana. Dapat kontento ka sa imong asawa. Kung moingon kang kontento ka sa imong asawa o sa imong bana, package na yan. Dapat apil diha ang kinaiya, tanan. Kay imo siyang ipakaslan, og nahimo nimo siyang bana, og nahimo nimo siyang asawa, dili sa usa lang kay kahimtang, kundi sa tibok niyang kinabuhi. Siyang batasan, hitsura, siyang pamanit, o bisag unsay mahitabo sa iyang panit o hitsura. Tungod kay imo siyang asawa ug bana, magpabilin ka nga mahigugma kaniya. Ug maunay gikalipay sa Dios. Kay maunay kinaiya sa tao nga dunay kahadlok sa Ginoo. Apan ko ikaw, hingibugon kay kadali kang maibog ni adtong mga bag-o nimong nakit-an, sultihan ta mo. Mag-unsa man nga maangkon nimo ng tanan, apan mawad-an kag relasyon sa Ginoo. Padulong gyapon kas kalaglagan o kaalautan, kinabuhi nga puno sa kasakit, nga diin masinatian sa linaw nga kalayo nga maong impierno. Mga igsuon, kung naa kay kahadlok sa Dios, ubani nig kakugi, kinahanglan kugihan kang mulikay sa tentasyon. Kinahanglan kaantigo kang mupalayo sa mga tao nga kanunay mudani kanimo palayo sa Ginoo. Kinsa man ang mga tao nga mudani kanimo palayo sa Ginoo, mga tao nga naas kalibutan, mga tao nga ang batasan dili haom sa balang kasulatan. Kung moingon ganitang mga tao nga ang mga batasan dili haom sa balang kasulatan, mapahitason, kusog kay manaot. Sila maoy insakto kanunay ang tanan nga ng mga tao nas palibot sayop sa tanang panahon. Mga tao nga bugiro. Kung naatay kahadlok sa Dios, ubanig kakugi, kinahanglan kugihan sad ka. Kay sa panultihon kapitulo 10 versikulo 4, ang tapulan mahimong alaot, mahimong makabus, mahimong pobre, mawalay nahot ang tapulan, apan ang kugihan mahimong adunahan. Una nga ubanig paningkamot kung naa kay kahadlok sa Dios. Kung naa kay pagtuo, dapat buhata. Kung naa kay gipangayo, pangitaa. Muna niingon si Jesus, ang mangayo, tagaan, ang mangita, makakaplag, ang manuktok, ablihan ang pultahan, alang kaninyo.
Kung imong tan-awon mga kaigsunan, nagtuo ka nga i-bless ni Lord, buhata ang iyang pamaagi. Ug sa imong pagpangbuhat niya na saligi siya, pangitaa kanunay ang iyang presensya. Sultihan ti ka, muuswag lagi ka. Muuswag ka. Paningkamuti nga dili lang kutob kas pagtuo, kundili asa gani kaming tuo, sunda siya. Kung ning tuo ka ni Jesus, sunda si Jesus. Og naa gani kay kahadlok, naa kay kog pagkakugi, kinahanglan maging kontento ka bisag unsay resulta sa imong mga kugi. Ayaw kaguol og ayaw pagbagulbol, ayaw pagreklamo. Kung unsay resulta sa imong mga gikugihan karon, naa kay pagpaningkamot, naa kay negosyo, napalpak, ayaw pagpagulbol. Kung naa kay pagpananom, dili maayo ang iyang income, ayaw pagreklamo. Kinahanglan kaantigo kang mukontinto kung unsay gibutang sa Dios, magamay magmadako sa imuhang sitwasyon karon. Na kay trabaho, gamay pagsweldo, ayaw pagreklamo, ayaw ikumpara ang sweldo nga naa nimo sa mga sweldo nga wala nimo karon. Kinahanglan kontento ka. Ang tao nga kontento, kasaligan. Si Jesus miingon, Lucas 16, versikulo 10, ang matinumanon sa diyutay, matinumanon usab sa daghan. Kung kasaligan, kapialan ka sa diyutay, kasaligan o kapialan usab ka sa daghan. Kabalo ko mga kaigsunan nga ang tanang sitwasyon sa kinabuhi sa tao ato nang nasinatian. Yes, nakasinati ta nga walang wala ka. Siguro nakasinati ka ni ana. Kay kung moingon ko nga nakasinati ko, mausab ang imong kinabuhi kahimtang. Ang tinuod, si Hope miingon, natawa akong hubo. Mubalik sad ko sa yuta nga hubo. Buti pasabot, sa tanang sitwasyon sa kinabuhi, sa tao nga matarong ug dunay kahadlok sa Ginoo, wala say paki. Kanunay siyang madinawaton. Muna nga kung unsay naa nimo karon, pasalamati ang Dios. Kung doon na may mga panahon nga napakyas ka, doon na may mga panahon gikawatan ka, doon na may mga panahon nga gilupigan ka, ayaw pagbagulbol. Ayaw pag-ingon nga nangalagad noon ko sa Ginoo na inani akong kahimtang. Ayaw pag-ingon nga nangalagad hinoon ko nagtinuod ko sa pagpangalagad, ning halad ko, ning hatag ko, ning tabang ko, apan nganong wala man ko tabangi. Gisulayan lang ka. Kung unsay naa nimo kapialan ba ka? Mga igsoon, timan sa pagkinabuhi, sibo sa kubuton sa Dios. Aron ka mouswag. Kanunay tulira ang hiwi nga kinaiyak. Tulira ang mga bati nga batasan. Og ayaw sugdi sa dili nimo kaugalingon, kundi mismo sa imong kaugalingon. Og kasagaran nga ang tao makakat-on og matulid, sa pagtulid nato moagi tag mga pagsulay. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, pero nagpabilin kang matinud-anon, pabilin kang matinabangon, pabilin kang mahinatagon, pabilin ka nga malipayon nga muhalad sa Dios. Iman kung unsa ang gamay nga naa nimo, dugangan na pag-ayos Ginoo. Kay naay gibilin si Jesus nga mensahe. Kung muhatag ka, hatagan ka usab, masobra pa sa imong gihatag. Muna nga, muingon ko nga, kanang mga tao nga nadato, mga tao nga gipauswag sa pamaagi sa Dios, nagmanso sila sa ilang kaugalingon sa pagkahadlok sa Dios.
nagmanso sila sa ilang kaugalingon sa pagbuhat ug pagkugi sa sibo nga pamaagi. Ug nagpabilin silang kontento unsay naa nila. Mao nay bansayo nato sa tong kaugalingon. Moingon ko, iblas lagi ka. Praise the Lord! Hallelujah! Padayon kamo nga nagapaminaw sa atong FM Station 101.3 nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. FM Station nga walay laing gisgutan kundi ang mga balaanong pulong sa Dios nga gisulat sa balaang kasulatan. Awit makalangit gaksa ko diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Replirang ko, Pastor, kay karon pa ko ga-open na salamat. Mayong buntag, mayong pakiguban. O dili na to kalimtan mga kaigsonan karong Mayo 30, church anniversary sa atong simbahan sa Tumunoy Mualboal Church. O sunod bulan mga kaigsonan daghan mga okasyon. Amo na nga daghan pod nga mga angay nga pangandaman, labi na gyud sa mga lakaw og mga dapit tiin dapod dadon tas Ginoo. Kay karong Hunyo dunay kasal sa among pagumangkon ato ang kauban sa pagpangalagad si Daichare uban siyang pamanhonon si Injil karong Mayo 1 Hunyo 1. Unya karong pong bulan sa Hunyo kasal pod sa usas ako ato ang mga listener nga nahimong estudyante sa basic pastoral training o karon nahimong Pastor Junel. Unya karong Hunyo sa atong anniversary og Thanksgiving sa Bantulinaw Gihulngan o Bantulinaw Plagatasanon Gihulngan church mga igsoon. Nalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin mga igsoon o karong gabi klase sa amo ang basic pastoral training. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Lorely Pasaylo. May buntag, mayo pakiguban. Alis na Kuamag or Elina alis na Kuamag. Amen. Salamat Pastor sa mensahe pulong sa Ginoo. Akong nadunggan karon. God bless Pastor. Uban sa tibok nimong pamilya. Si Gingging Simpron ang taong madinawaton Pastor makabalo makontento. Salamat sa Ginoo ang tanan madinawaton. Amen. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa tuig soon Sister Gingging. Oras sa ito nga programa alas 11:49 sa kautuhon. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Armando Inglaterra. Good morning. Unya naaman to'y mga nag-request dire ako sang pagitaon. Wala na lain pang dalang panan. Ikaw, Ginoo, hari sa tanan. May gulong pag-asimbahon ka. Ikaw, Ginoo. Okay, arita sa sunod nga awit nga gi-request. Gi-request ni Jerome Burden. Title, Tumawag Ka. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, Tumawag Ka. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin.
nakita. Okay no, maayong buntag, maayong pakiguban na sa tanan. Okay, atong Tagalog pagtagad ang mga mensahe diri nga gipaabot diri karon sa atong programa. Maayong buntag ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Oy maayong udto. May buntag naman po noon. Pastor request awit na susiha. Murag dili na ni maabsan Sister Inday Dorlin in Cabo. Tungod kay atong oras hapit na igpampaniod to. Kanya human sa upang paniod to, murag manglaba meron. Kay pangandam sa tingulan, ya pangandam pod sa atong mga bisita nga moari diri. Mga igsuon, mula nga manglaba mi, kuyog sa kong asawa, ug akong mga anak. Nya ugma mangahoy para andam pod sa panahon sa tingulan. Alang sa mga kaigsuonan nato nga ang inyohang gigamit para lungag, para init, kahoy. Ayaw taw mo panguha og kahoy kanang basa ng kahoy. Maura ba nay ka basa, maura ba nay kasagarang na batasan nga isa manguha basa na. Manguha kanang laya pa, kanang uga pa. Mintras dili pa kay sige ang pag-ulan, manguha tag kahoy, no? Niya manglaba mintras init pa. At ako'y magpapakita. Praise the Lord! Hallelujah! Padayon kamo nga nagapaminaw sa atong FM Station 101.3 nga nano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. FM Station nga walay laing gisgutan kundi ang mga balaanong pulong sa Dios nga gisulat sa Balaan Kasulatan. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nagtitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka At ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walay imposible sa Panginoon. Nalaygon ang Dios nga nagpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Ang awit magkalangit ulan sa panalangin, murag na hutdanas oras. Ang atong oras sa ato ang panag-uban alas 11:55 sa kaudtohon. Tota sa pagpanamilit mga kaigsonan apan sa dili na to kalimdan ang pagpasalamat sa Ginoo. Mag-ambot ta atong pasalamatan o pasidunggan ang Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang mga pulong, sa mga mensahe, sa imong pagmaymay, pagtambag o pagligon o pagdasig sa matag usa nga magpabilin kami sa mga mensahe gikan kanimo nga mao'y among gikinahanglan aron kami imong pauswagon og panalanginan sumala sa imong gisaan kanamong tanan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban mga protection kanamo. We declare blessing sa matag usa. In Jesus name. Amen og amen. Kini inyong isuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og maayong odto kanatong tanan. Praise the Lord! Hallelujah! Padayon kamo nga nagapaminaw sa atong FM Station 101.3 nga nano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. FM Station nga walay laing gisgutan kundi ang mga balaanong pulong sa Dios nga gisulat sa Balaan Kasulatan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, nagahalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan
ng tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad ng tanan, itugyan ng tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.